punuan guys. Iwan sa kuan guys, talong guys. Gimaw na ang kuan guys. Iyahang kuan ba, gamot. Mga bukan guys. Bukan kaming punuan sa talong. Gimaw na ang kuan guys. Iyahang gamot ban, gimaw. Mga bukan. Kaya niyo. Ko na ba guys, mamatay guys ba, gawas na ang ihang gamot mo guys, hindi ko nang bukan. Ano ikan guys, bunga gamay guys, bunga ko gamay pa kayo, gamay pa guys, raw. Bunga niya guys, talong. Bukan siya, gamay pa. Gamay pa guys, yung bunga. Bukan eh. At itong yung sili oh, yung bukan yung sili guys. Tawahan gamot. Binuubo ba nagawa ng gamot, bukan. Tangong okay guys. Ay, ang kuan guys, bulak guys, may bulak guys. Bulak na ang kuan guys. Talong. So, naisa dito dako na guys. Oh. Ayun bunga. Hey guys, hindi po watching guys.